himo tag pagsudan ani mga guys kay tingulan meron kay di sili leti sudan ani ba bitok-bitok muna itong pangsudan rong gabi una kay ulan man sige bawal kabugnos panahon mga guys. Mga guys. Pasensya na mo sa nagreklamo ani guys kay money among mukbang karong gabi una guys. Bitok-bitok challenge ani guys. Kasi tawagin nyo ani guys. Bitok-bitok man sa mga guys. Marok. Marok okay na goro. Maliw ko. Pina na 3 minutes. Wala pa, 2 pa. 3 minutes lang. Blusa sa niyong kutsilyo guys ay perti manghabula. Perting haita di ay hait. Hait oy. Munas takdot ani ba? Ay, lan bahay diwan. Suspek juga. Hala, makainis ko ginuwag ani. Bagong pinalik kaya ba? Di na ako ba? Utruon. Kadang patino ba? O gali. Mariyaw sip ni an. Bahaw man to. Ay, igo na ako. Pagtungkang na ako. Wala ako sana. Waka. Ay, may inindan. Kabaw mo pili presyo to. Ako ba oy? Ha? Okay ra? Batay bitag-bitag mo ka mong bantay kung magkauli na. Wala di ko yung kain sa una. Para natin. Huwag ko bantay. Okay. Ha? Okay. Halang ginite. Trina. Hula mo ni? Trina. Wala ka tibalo. Pasa sa kung kuanan ha. Trina mo yung gusto. Oh. Trina mo. Ha?